Inuutoy lang istorya nga nangabit ka. Wala man lang. Sos, ay nakog atika kay giingnan ko sa mga kumare. Sure ka nga wala ang balan mo karon? Wala, oy. Aha, si Juanito di imong kabit ha? Talagay mo lang. Mas. Uy, unsa man, Mas? Nakoy bagong balita. Ah, grabe, sayo ha po mo nakasagap og balita Ate Alma. Asa man po daw gikan anak daw? Dito sa Pikas Barangay. Chismosa gyud kayo oh. Parehara sa tanan, tismusa. Kunya, unsa man nasagap ng mga balita daw? Kana sila Lin? Uy, Mad, murag ikaw gyud chismisan sa Pikas Barangay oh. Unsa man ang chismis nila sa kwate? Ang chismis dito nakakagutang, imo na dinganan. Ha? Pagtarong di Ate Alma oy, wa jud ko'y utang. Tinuod na yung mag-istorya, Ate Alma? Tinuod kayo. Sayo ko nag-chismis dito Ora ning hinay mo lakaw ba? Pero kusog kayo mo chismis. Isa na yung chismis anate, tugan daw. Di ko magsaba. Makabalo lang ko kasi nagchismis ana, malaparuhan jud ako ba. Ayaw ka balaka. Napay sa kabalita. Agoy kadagan ba ana? Unya, kinsa man ate? Kana ako si Regine. Uy, nananadaman ang bukuan eh. Ngano dai si Regente? Sugaro ka na lasto. Putahan. Kasi putang istorya sa Talma. Mana tinuod. Uy, di ko gingon. Nag-share ako sa inyo ha. Ah, grabe di ka chismosong mga tao diri oy. Unya, basig na pa kay laing balita diha. Napa, nakakagpundo. Unya, kinsa na pud na? Si Dandan. Oh, pati ako gichismisan na pod. Ano man si Dandante? Maturo sa Pikas Barangay. Di taglaki. Uy, ayaw sige patakag istorya di Ate Alma. Hindi ako nagingon. Nag-share ako sa inyo ha. Dili jud, maatura kag Pikas Barangay para magchismis. Bahala mo, basta ako nag-share ako sa inyo ha. Grabe, marites si kayo ba? Inuutoy lang istorya nga nangabit ka. Wala man lang. Sos, ay nakog atika kay giingnan ko sa mga kumare. Sure ka nga wala ang balan mo karon? Wala, oy. Aha, si Juanito di imong kabit ha? Pat! Oh, usa man, Mads? Bantayin yun ang imong asawa. Oh, ngano na Mads? Usa may problema? Naanay kabit imong asawa. Tinuod na dapat. Dalas gaw. Bantay lang ito sa buwan. Talagay mo lang.